Santiago. Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 6. James chapter 5, verses 1 to 6. Kung naa na ta mga igsoon mo, barog na tagbalik. James chapter 5, verses 1 to 6. Verse 1. Kamong mga dato, panghilak o pagminatay kamo tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot og ang inyong mga biste gipangkutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan og salapi og ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo ug sama sa kalayo magkutkot sa inyong lawas. Nagtigom hinuon kamog mga bahandi niining katapusang mga adlaw. Pamatian ninyo ang tuaw sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo hatagi sa ilang suhol. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot nadungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, haruhay kaayo ang inyong pagpuyo og nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana alang sa ting-ihaw, sa adlaw sa ting-ihaw. Verse 6, gisilutan o gipatay ninyo ang taong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat o Dios nga pinaagi sa kahayag nga mao ang imong mga pulong. Madayag ang tinaguang mga kangit-ngit sulod sa among mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Tabangi kaming tanan nga makasabot kami o Ginoo ngano nga kini nga mga mensahe mangyod ang gusto nimo nga madungog diri namo. Tabangi ang kada usa nga matag kasing-kasing nga mahimo o Dios nga maninawaton niining maong mga pagtudlo. Dili unta mo labay nga kawang ni nga kaalam. Gunitan ni sa tanan ingon nga bililhon pa kaysa sa bulawan o Ginoo. Nagampo ako o Dios nga ang tanan o Dios magatinguha gayod diha sa imong kabubuton. Pinaagi sa pagpakisayod diha sa mga kamatuoran nga among mabasa o among mga madungog. Salamat nga karong kabagabhion, badlungon mo kami, tudluan mo kami. Dasigon o ligunon o Ginoo. Salamat kayo Lord nga ang amo nga mga hugaw nga mga kinaiya imong pagahinluan o Dios. Nining mga pulunga nga among madungog karon dinhi namo maangkon ang padayon nga pag-uswag sa among pagpakiglakaw diha kanimo sa espirituhanon o Dios. Amo gyud nga madawat ang langitnon nga kaalam og sigurado gayod nga maangkon namo ni pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod kang tanan. Kanang naa sa imong tapad be honest. Nangandoy bagyod kang madato. Usba ko nagpangutana be honest, nangandoy bagyod kang madato. Isa dinhi ang nangandoy nga madato. Nawa nang isa mga bakakon man na. Be honest ba? Kisan tini nangandoy madato. Ako gaisa na ko daan. Amen? Sige, ate, paubos ang atong mga kamot. Kristohanon nga nangandoy madato. So muna atong pagtuon karon nga kagabion. Dunay mga pangutana, sala ba ang Kristohanon sa Kristohanon nga manganday nga madato? Sala ba? Sa pailaing mga pangutana, unsa may mga babag ngano nga ang mga Kristohanon makaluluoy. Wala may paglambo, walay pag-uswag. Ang kadato ba
naghisgot ra ba ni sa gidaghanon sa kwarta o panindutay o balay? So pailaing mga pangutana. Ang kadato ba masukod nimo sa nagbitay nga mga bulawan sa dunggan o sa liog? Karon ning kagabihon mga igsoon, atong isgutan ni kining pangandoy sa Kristohanon nga madato. Si James, lami kayo gyud nga tun-an kining Book of James. Tungod kay kaganina sa diskusyon namo, kining Book of James ang pinaka-key idea nga aron masabtan nimo ang tibuok kasulatan is all about genuine faith. Tinuod nga pagtuo. So, ang pagtulunan nga atong nadawat kang Kristo mga igsoon mao nga di ta maluwas pinaagis matarong nga buhat. Naluwas tas pagtuo pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Og kana nga tinuod nga pagtuo natural nga moresulta gayod sa maayong buhat. So genuine faith ang giisgutan. Pag-abot sa chapter 5, wa gyud kaikyas ang topic sa kining pagkaadunahan. Pagigugma sa bahandi. Because nagsulat si Santiago, half-brother man ni Jesus. May kong half-brother because si Jesus na tao pinaagi sa lalang sa balang espiritu. Walay egg cells or sperm cell nga gikan nilang Maria o ni Joseph. Lalang sa balang espiritu si Jesus. And kini si Santiago nahimong tinun-an ni Jesus, pero anak ni siya ni Jose og ni Maria. Munang og moingon mong forever nga ulay si Maria, murag magbasa magtuon tag otro. So daghan kayog mga gitudlo si James ngadto sa mga sa 12 ka tribo nga nagkatibulaag sa nakalinlaing nasod. Og apil usab nga iyang gisuwatan niini ang mga hintil nga nahimong sumusunod ni Kristo. Munang ang iya nga suwat para sa mga Hudiyo o para sa mga hintil. So general siya nga suwat. So naghisgot siya kabahin sa mga pagkinabuhi. Kung ari ka maatras ka sa chapter 4, kinahanglan nga ang Kristohanon na ay control sa iyang dila. Kay naa siya gitawag og genuine faith. So dili na tinuod na nga magtotoo ng pataka rag kanang dila walay control. Basin og imitation. Sidsuhid lang dili na genuine nga pagtuo. Sunod ingon siya nga dili na ni makihigala og kalibutan. Chapter 4 gyapon na siya sa chapter 3 katong dila unya chapter 4 kalibut pagka mahigalaon sa kalibutan. So dili na ingana kung naaman ang kaning genuine faith. So sunod yang gisgutan kanang ang naa kani nga genuine faith di na ka maghukom sa uban kay nakaila ka nga usaray maghukom ang Dios. And sunod nga iyahang gisgutan kining naay genuine faith dili na magapanghambog. And sa chapter usa sa mga gisgutan niya nga mao karon ang atong topic kining pahimangno sa pagbaton og mga bahandi. Munang niabot ang mga pangutana sayop ba nga ang mga Kristohanon mag-desire nga madato sa mga extreme nga mga Kristohano nani mas balaan pa kaysa sa Ginoo. Moingon na sila sala ning magpakadato. Sala. Pero kabalo ka, ngano man nga panalanginan o pauswagon mangyod sa tao, sa Dios ang tawo tungod kay naay tumong, naay purpose. Naatay ginatawag og natural nga paggamit, use. Naapoy abuse, natural, dili natural nga paggamit. So, kung i-bless ka sa Ginoo, pauswagon kas Ginoo, panalanginan kas Ginoo,
Pero mahimo kang hakog, kaugalingon ray una-unaon, ang tawag niya na abuse. Di makakamaong mo gamit. So, unsay gihatag sa Ginoo nimo? Kay, ang imong nahuna-huna nga, ang imong naangkon para rana sa kaugalingon nimong kalipay. Nakaron, mas makasabot gyud ta og ayo. Inighuman niini, timbang-timbangon na nato kung magampo pa bakang madato ka or moingon na kas Ginoo, sakto na ning ako alert. Inighuman ani nga mga pagtuon nga atong pagatun-an karon. So, ingon si Santiago, agi og resulta pagpakita nga naa kay gitawag og genuine faith, dunay pagpahimangno unsaon nato ang paggamit ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo diri sa ato. Ingon ang verse 1, kamong mga dato, i-address niya mga dato, paghilak o pagbinatay kamo tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. So, dinhita na sayop sa atong mga panghunahuna. Na kung doon natin mga kagulanan tungod sa kawaladon, problema, ato dahil hunahuna, ang kasulbaran kwarta. Pero wag ka kabalo, nga ningon dahil ang Bible, nga kamo mga dato, paghilak mo, pagminatay mo, tungod sa kagulanang moabot ninyo. Now, sometimes, sa panahon sa survival nga mga panahon, mga sitwasyon, kasagarang mo survive katong anad kaayo sa kalisdanan. Pero katong nagbuhi, malapalasyo kayo nga pagkinabuhi, maglisod nag-survive. For example, may mga dakong kagutom nga moabot, kasakitan, gubat, lisod kay na sila. One time nawali na ko nga dapat preparado ang atong kasing-kasing ligon o walay laing makapalig-on sa atong mga kasing-kasing. Kinig yung pagsunod, pag-alagad o pagkinabuhi sa unsay gisulti sa Ginoo. So, muhilak ningon si Santiago nga maghilak unya mo sa mga kagulanan. Iyang gi-address ang mga dato. Now, dili man galing ta dato og mga butang or mga kalibutanong mga kabtangan sa lapi o unsa pa na diha. Di man galing ka dako kayo kayutaan pero mas dako pa ang imong garbo kaysa hektaryang kayutaan. Aw, pwede pong nadato tag garbo. Nagtigom og sala. Alkansiya og sala ba? Dato og sala. Bantay tana. Verse 2. Ang inyong mga bahandi nangadunot og ang inyong mga biste gipangkot-kot sa anay. Dili man lang na nakafocus gyud sa literal nga bahandi nga naa. Kay pwede gyud gani nga sa atoa karong kahimtang nag-alagad ta sa Ginoo pero gianay na diay ang atong biste nga mao ang pagkamatarong. Tungod kay wala na ta nagpabinantayon sa atong kaugalingon. Daw nahugawan na ta. Sulod na tag termite. Kining mga sala nga maoy nagakot-kot. Nagpagpangguba. Onya surface nindot kayong tanawon. Pareha aning ato ang church. Tanaw ka okay pa jud ni samot na kay gitabunan pag gyud og tela. Pero kung imo na siyang dukdukon magpangahog. Tungod kay gisud na siya og mga gisulod og anay, usa pa na agop o bukbok, agay-ay kinadaghanan. And sa surface imong tan-awon sinaw ra ginakaayo. Murag ikaw ug ako, sinaw kay aping. Sinaw kay suot and maglakaw-lakaw ta nga okay ra jud ko pero in the inside ugapas unas. Wala na kalipay, magbasas pulong sa Ginoo. Dili na excited nga mosimba. Wala na excitement nga maminaw mga wali, maminaw mga lawiton. Puro na lang TikTok. Gianay. Unya, gitayan ang inyong bulawan og salapi og ang taya niini nahimong saksi batok kaninyo sama sa kalayo nga mukot-kot sa inyong lawas, nagtigo, minuon kamog mga bahandi, niining naghinapos nga mga kapanahonan. Unsa daw iyang giingon? Ang mga bulawan, imagine ko na, bulawan, gitayan. Pwede sad. Pwede sad. Kakining atong pagtuo sa Ginoo.
Kini atong pagdayeg sa Ginoo, pagpangalaga sa Dios, gitayan, kagit-git. Na ay diferensya, na ay sabot, na ay babag. So, ningon siya pamatia ang tuaw sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo hatagi sa ilang mga suhod. Like, gitarget gyud niya ang injustices ni antong mga panahon na diin dunay mga gitawag og magtotoo pero ang focus ra nila pagpauswag ra sa ilang kaugalingon. Wa gyud lamay pagtagad sa mga katawhan nga grabe gyud kayo ka makaluluoy ang kaimtang. And some of them namalit sila mga ulipon, may mga ulipon sila. Sige rang nagago, sige nagtrabaho but wala nila tagai og suhol. Nganuman tungod na gyud na sa kahakog sa bandi. Nausultian mo nako daghang Kristohanon nga hakog kayo sa bandi. Dili na ako pastor kay wa gani ko ikahatag si bisan gamay nga naa maglisod gani taghatag. How much more unsa naw niya ta kadako sa atong kahakog kung naa na tay dinagko. Because bisag asa ka mulingi dunay nanginahanglan. Bag-o karon nga balita, gasakay rin taon na siya skateboard kay wala siya TL. And then gikawatan siya. Nakilimos man na siya, ngayo wala kay arong naay mabuhi siya. Nya gikawatan di City Square. Tagbilaran. Nya gidakop pod sa mga SWAT. Sa pulis, gikarga sa ilang mobile ang katong nangawat. Dako kay siya lawas, ligon kay siya lawas, pero gikawatan niya ning pungkol, YTL. Way kamot. No? Kasumbagon to siya ba? Yung say kamot. No? So, ningon siya nga, paminawan ninyo ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios ang Ginoo nga labing gamanan. Ang dili nimo nadungog sa Ginoo. Kamo diri nga mga anak, wala mo'y nadungog nga hilak sa inyong ginikanan kay puro rayaw-yaw ang inyong nadungog. Pero ang ilang mga kasing-kasing nadungog kayo na sa Ginoo. Lord, sa di palang unta ko mubiya ning kalibutan na ma-set up na untag ayo ning akong anak, Lord, mapahiluna na untag ayo. Mao nay naay mga hilak na nila. Ikaw asawa wa ka kadungog sa hilak sa kasing-kasing sa imong bana. Ikaw bana wa ka kadungog sa hilak sa kasing-kasing sa imong mga anak, sa imong asawa. Pero kana nakita na sa Dios. Bisan pag walay sound, nadungga na sa Ginoo og nakabalo ang Ginoo ngano unsa hinungdan ana nga mga paghilak. And dili ta kahatag ni ana pero ang Dios nasayod og siya'y makahatag ni ana mga igsoon. Ingon siya sa verse 5, dinhi sa kalibutan haruhay kaayo ang inyong pagpuyo. Nagpatuyang kamo sa kahilayan. Patambok ninyo ang inyong kaugalingon, taganaan lang sa adlaw nga ting-ihaw. Na? Unya, mangutan at tag-utro aning mga andoy pabatang madato. So, tungod sa mga injustices nga, ingon ani nga pangitabo, kaugalingon ray giuna-una, kahakog ray giuna-una, kwarta lang. Giuna-una. Ang verse 6 ningon, gisilutan o gipamatay ninyo ang taong way sala. Wala siya musukol kaninyo. Nganong nabuhat ninyo ne? Ang tao pag naay kwarta, dinhi sa kalibutan, tawgon siya gamhanan, bisag wala siya buot. Ang uban gani, manuhol ra kay mupatay. Tungod aning bandi. Tungod ani nga kalibutanon nga kadato, kalibutanon nga bandi nga ilang naangkon. O kitang mga Kristohanon, nangandoy ang Dios
ikaw iposisyon sad kaniya. Pero kung dili insakto imong una, dili insakto ang imong kasing-kasing, lisod kayo. Kay daghang mga Kristohanon, gibutang na diya sa posisyon nga sila mo'y muuswag, sila mo'y maadunahan, kay naay purpose. Pero sa diha nga uswag na sila, ang kinaiyan nila baw pahinuon sa dili mga magtotoo. Mas nigara pa noon, mas nihambogero pa noon, mas tamak-tamakan na ang uban. So karon, Kristohanon, mangandoy pa batang madato. Ingon ang Sophonias 1:18. Zephaniah chapter 1, verse 18. Iyon sa mandiha. Sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili makaluwas kanila ang ilang salapi o bulawan. Ang tibuok kalibutan, lamyon sa kalayo, sa iyang kasuko o ang sakalit. Puuhon niya ang tanang tawo nga nagpuyo din hisyuta. Mangandoy pa ka madato? Diyan, ug di pa na sila kwartahan, patay na naron. Grabe po yan na. Ay, gani, kay kwartahan. Diba? Usahay ang buhat sa Dios nga mao ang paghatag og extension sa kinabuhi, pagpalungtad pas kinabuhi, ang pasanginlan kwarta, mao na nga nagmukha tuloy nga ang kwarta mas gamhanan pa kaysa sa Dios. Kay muingon man nga udi pa na kwartahan, patay na na. So kinsa man gyud ay mas gamhanan ang kwarta o ang Dios? Mangandoy pa ka madato, niingon na diri. Niingon na dinhi ang plata o ang bulawan, ang kadato sa tawo, dili makaluwas kanila ang salapi o ang bulawan sa adlaw sa kasuko sa Dios. Moingon na ganita og the day of the Lord. Panahon sa kasakitan, panahon sa grabing kadulom sa kinabuhi, mga sirkumstansya nga nag-abot nga dili kontrolado sa tawo, mo manay days of the Lord. Adlaw sa Ginoo. So ningon diha nga ang bulawan, ang kwarta, dili kapugong, dili kapanalipod, o dili kaluwas sa tawo. Kay bisan gani ang tibuok kalibutan, lamyon man sa kasakit, lamyon man sa kagulanan, lamyon man sa kangitngit, lamyon sa kalayo. So sometimes literal ra kay ta magbasa, lamyon sa kalayo, bitaw inikabot sa panahon masunog tibuok kalibutan. Di. Yes, masunog ang tibuok kalibutan. Pero tanawa ang uban nga mga mensahe ni ana, ang meaning, ang mga synonyms ni ana, lamyon sa kagulanan, nga bisag unsa ka kadagag kwarta, pag lamyon ka sa kagulanan, tanawa kung sa mga naitabo, mga sikat kayo, mga dato kayo, pero nag-suicide. Nga naman, gilamoy sa kagulanan sa kinabuhi. And that is why ang kadato sa tao, mga igsoon, walay ikatabang og dili makaluwas kaniya sa mga adlaw sa Ginoo. Moingon na itag adlaw sa Ginoo, adlaw sa mga kagulanan. Pero lahi nato nga mga Kristohanon kining gitawag og adlaw sa Ginoo. Because nasayod na tangdaan nga dunay talagsa og pagtagad ang Dios sa iyaha. Sa iyaha. Kung nagdala kag imuhang alaga nga aso, binisayon maot no, iro. Aso na lang para medyo cute. Nya samtang naglakaw ka nga nagdala si mong iro, gunit ang hukot, gilayog og laing iro. Sigurado gyud kong imong panglatoson, pangbunalan nimo tong mga iro nga nanglayog sa imong nganuman. Parehong na silang iro. Nga naman katurmay imong gipangbunalan. Tungod kay lahi ang imong pagtagad sa imuha.
Mangutang pagkain kag sardinas kay inig uli nimo ang iring way kaon. Pero sulay ka inig abot sa inyong balay na hurot tong inununan sa kulon kay gisungkab sa iring sa silingan. Di ba? Pangitaon gyud nimo tong iring pati ang silingan. Lahi gyud ang pagtagad basta imuha mga igsoon. So timan kini ang kadato, ang salapi ug ang bulawan dili makaluwas sa ato Mangandoy pa ka madato. Psalms 149. Psalms 49. Salmo 49 versikulo 7 hangtod sa 9. Sa Salmo 49 versikulo 7 hangtod sa 9. Nagingon ang pulong sa Dios, ang tao dili gayod makalukat sa iyang kaugalingon. Dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Walay igong salapi nga iyang ikabayad, aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan, o dili mahiadto sa lubnganan. So, ang gidaghanon sa kwarta, ang kadato sa tawo, dili kapugong, dili ka dugang sa iyang kinabuhi, bisan na lang og tulo ka gininhawa. Sa gitakdang panahon sa Dios nga matapos gyud na bisag unsa ka pa kadato. Kay dili kayang paliton sa kadato. Bisan pag makaangkon kag bulawan ingog dakog bituon, maginang bituon gamay ra kana tanawog layo. Pero dunay mga bituon mas dagko pa kaysa sa kalibutan nga imong gipuy-an. Imagine na kay bulawan ingon anak kadako. And imo nang ibaligya pila na ka $1 trillion. Ambot lang, di na maihap na nga kwarta. Pero bisan pag unsa kadaghan ng kwartaha, hawaso ni mong dagat sa tunga-tunga sa Cebu o sa Bohol, kay butangan sa imong kwarta, wala gyud kang daghan ng kwarta. Pero dili gyud ka kasumpay sa imong kinabuhi tungod sa imong kadato. Ang Ginoo ginagbuot ana. So, mangandoy patang madato? Kanang nasi mong tapad, na be honest, nangandoy pa kang madato? O ato tas verse 16 og 17. Ang verse 16 og 17 niingon, ayaw kasina kun madato ang usa ka tawo og magdugang ang iyang kadato. Niya man ta. Unsa pa ni silang wala nangalagad sa Ginoo, mao may ninindot og balay? Unsa man silang wala nangalagad sa Ginoo, wa man nangadato, minuon wa pag problema, wa pag balatian. Ayaw kasina. Kay verse 17, kay dili niya kini madala ini kamatay na niya. Nanangandoy pa kang madato, di man din mo madala. What if tagaan ka og 5 ka minutong kalipay? Nga kalit, nga naay mo ingon imo pag-abot, Brad, imo mang pangalan ang naa dito, Brad. Ug dunay ni sulod sa imong account nga $400 billion, Brad. After 5 minutes, namatay ka. Galisod o ginawa. Naapa mo? Nakaroon mangandoy pabagyod kang madato. Lingon diri ayaw kasina kanila sa verse 16. Kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato, kay dili niya kini madala inig kamatay na niya. Dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Mangandoy pa kang madato? Tugas tinuod ba? Sakpan ka ron ako. Basi ka kuray nangandoy na madato ron.
amen divine. Pastor. Di gyud mao di. Hahay. Pareha ni Androy kag padato gyud kag ayo. Nya kay biyaan ra man gyud nimo. Sao man na? Mangandoy pa kana? Nga mabiyaan ra man di ay. Kinalisodan gyud kayo ni. Ang uban nangandoy silang madato aron naa sila'y ipasigarbo. Munang ningon dito sa Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24. Nag-ingon, dili angay magpasigarbo ang tao sa iyang kaalam, kusog, o kadato. 24. Kung gusto gyud siyang magpasigarbo, kinahanglang ipasigarbo niya nga nakaila siya sa Dios. Ningon ang Ginoo, nakaila siya kanako. Muna iyang ipasigarbo. Munang naatay awit mga igsoon, ang imong pulong mo'y akong kadato. Alang ka na ko, labaw ka sa tanan. Di ba? Gustong madato, aron doon na ipasigarbo. Nga sa inyong barangay, naglamparilya tanan. Naglampara tanan. Nagkandila ang uban. Unya ikaw ray gasidlak, bisan og March, December gihapon ang dekorasyon. Gusto nyo kang magpasigarbo ko, angat ko kaysa ninyo, mas labaw ko kaysa ninyo. Hello? Ningo si Lord makaluloy. Nga naman, ang angay magpasigarbo, nakaila sa Diyos. Mauna nga ang kadato, dili masukod sa gibugaton sa nagbitay sa iyang dalunggan. Sa gibag-on sa bulawan nga gikwinta sa iyang dugan. Ang tinuod nga kadato, dili makita diya sa ang banyo nas gawa sa balay. Ang tiles kay bulawan. Dato ano? Gikuraw og bulawan. Sa langit ratana, no? So dili angay magpasigarbo. Mangandoy pagbatang madato ane. Padayonon gyapon. Sige, i-convince gid mo nako aron matubag nato na ang pangutanaha. Ato tas Mateo 6, 19 hangtod sa 21. Mateo 6, 19 hangtod sa 21. So, inighuman ane mangutana na pugog-usop. Ang verse 19, lay not up for yourselves treasure upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Sa Bisaya pa siya ayaw pagtigom. Ug bahandi arang sa inyong kaugalingon diin ang anay mukot-kot og ang kawatan sudlon o kawatan ng maong bandi. Munay sugo ayaw. Sunod nga verse niingon. Ang verse 20 niingon, but lay up for yourselves treasures in heaven. Pagtigom og langit ng bande. Munang mudong kag prayer meeting, magbasa kag Bible, magmaluy-luyon ka sa imong isikatawo, magbuhat ka niining tanang mga mayong buhat, pagpakita nga tinuod kang sumusunod ni Kristo. You are kanang nagtigom ka og treasure. Nagtigom kag bahandi dito sa langit. Munay gisulti niya. So, ingon siya, but lay up for yourselves a treasure in heaven where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Kawatan ba? Saan mo niya pagpangawat nga ang imong bandit o mas langit na tigom? Na pastor, usap mo ipasabot ani. Lord, yan mga alahas na ko, Lord, kuha ani raptura ni kuna kay makawat pa lang ne. Grabe ka, literal naging kayo nagmaguna-una, no? Ano niya, masabta na ito nag-ayo. Ingon ang 21, nga naman. Anong na ingon, mas si Lord, nga dito mo pagtigom.
Kay kung dinhi, gubon sa linog, baha, bagyohon, kawaton, anayon, tayan. Bulawan pastor, kadili kawaton tay, dili tayan kawaton man pud. No? In verse 21, giingnan. Yun ang verse 21, for where your treasure is, there will your heart be also. Kung asa gani ang imong bahandi, tuwa po imong kasing-kasing. No? Kamong mga ginikanan, mga inahan, karelate yun mo ani. Kanang manglangyaw, bitaw mo glayong dapit, niya ato mo matulog. Nganong di magyun mo katulog og tarong. Kaya magsige ka guna-una, akong anak ko, nabilin sa balay, nangihi ra bagyutos, mangihi para bagyutos. Natulog ra gururog amahan, wa tingali ilisiron na butdan ra tiyan. Sige kang gauna-una. Because treasure man to nimo. So, kung ang atong nga treasure naa sa langit, therefore ang atong kanunay ginauna tuas langit. Sama sa usa ka inahan nga mulangyaw og layong dapit, iyang una-unaon kanunay ang iyang anak nga nahabilin sa ilahang balay because gi-treasure niya to. Mingon kita treasure something na important kayo sa imo ha. So ningon si Lord ayaw ka magpagtigo manigbandi. Kutkuton og anay, kawaton, tayan, pagyuhon, anuron, masunog, mawala. But lay up your treasure. Dito, ibutang, iguma ang inyong bahandi. And then, ang 21, nagka-problema ni Ingon, kaya kung asa inyong bahandi, ito ang inyong kasing-kasing. Hello? Wala na ganit tayo bahandi, tuwag hapon itong kasing-kasing, samot, ang naana. Induta, ang tagnaana, induta. Kanabit ang kasigi kag-desire. Mao naman na, ang imong kasing-kasing na adiha. Nindutag na ako ani, nindutag na ani, nindutag na ani. Nindutag kami na. Kawaton naglain. Juan. Tuwa na ang imong kasing-kasing. Munang niingon siya nga, dito gyud sa langit. Kay kung asa imong bandit, kung imong gitreasure ang naa dito, kung ang gipakibililhon nimo ang tuwa dito. Therefore, mo na kanunay nimo una-unaon, pamalandungon, panganduyon, una-unaon kanunay. Then ang pangutana, mga Kristohano naman gyud ta, nagisgot man gyud ta ron direk bahande. Gusto pa ba tang madato? Amen. Nalipay gyud ka na may gusto, at least ba tugas tinuod. Pastor, dili ra putaan ang madato. Pastor, kay lain kay na ba? Kanagong igo ra pong makapamaypay tagamay. Kung kapamaypay man so igangan pala gamay. Now, sultian mo nako bisan ang tanang tao wala gyud himuang tumong gyud ni pero duna gyoy tinguha ang tao nga muangat ang kinabuhi. Ilabi na kung naa na tas kalisdanan. Sa panahon sa kagabion, kuntinto ra gyud mi Lord, pero nakamata ka kay gaulan niya katulo inyong balay. Kuntinto ra gyud. Lord, okay ra gyud eh. Takili ra ko Lord. Unya, tanga ra green coat bagahabol o green coat. La kay gaulan god. No, bisa Kristohanon ta mangandoy lagi gyud ta ani. Now, sa Bible, dunay duha ka tawo nga bahandianon. Ang una, makita sa Lucas 18. Lucas 18, ako ni siyang gipangalanan ning tawhana og Dios non o relihiyoso nga hakog. Kung ato ning basahon ning Lucas 18, dunay usa ka dato kayong niadto kang Ginoong Hesus. Batan-on pa ni siya unya dato unya pangulo. Nindot ang naa niya no. Nasa exposition, dato siya plus batan-on. Murag naa na niya tanan. So, sa diyang gi pamalandungan nako og ayo ang iyang kinabuhi,
samtang nakigsulti siya sa Ginoo, ningon siya ditong, Lord, sa may gusto nimong, sa may hindi ay akong buhaton, aron ko makasulod, gingarian sa langit. Ningon si Lord, niyon sa man kang kasulatan, di ba? Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pag-ayaw. Lord, di ka sa kong pagkabatanon, gibuhat ako na tanan. And sunod, ningon si Lord, doon na pa'y kuwang. Ibaligya ang tanan. Hala ka. Tanan. Way ako. Tanan yun, tanan. Okay rag, katunga, Lord. Tanan may giingon. Kabalo ka? Sa panahon nga grabe ang tandog sa balang espiritu, sa panahon nga kalayo kayo ang mga pag-ampo, muhila ka o muhila ka, Lord, isurrender ko na ako ang tanan. Pag humag-ampo, Lord, binundan po tang 30%, Lord. Tanan yun. Nausahay, tungod sa atong ka-emosyonal, nalitok nato nga i-give up nato ang tanan para sa Ginoo, pero human imong hilak des Ginoo. Lord, joke ra ito, Lord, ha? Nahubog ra ko. Daga mga Kristohanon, dili ka give up, dili ka surrender sa tanan gitna taguan ginagunitan. Aningon si Lord, ibaligya ang tanan nga naa nimo. Grabiha po ka, Lord. Pwede binlan ko na mo og plansa. Tanan yun. Kasi apil na lang tong plansa, Lord. Binli na po lamang taon ko og antina. Sa radyo. Pati battery, Lord. Baligya yan. Imagine tanan. Betong sa naitabo, mga igsoon. Di ba ningon siya nga ang tanang kasuguan sa relihiyon? Iyang gisunod, so ang tawag niya relihiyoso, apan, relihiyosong hakog. Relihiyosong hakog, nga naman, basahon na ko nato ng 22, 23, yung isang verse, Luke chapter 18, verse 22. 18, verse 22, niingon, si Jesus mitubag kanila, wala kamo, oy, nganong naabot man kadiha? 22. Sa pagkadungog ni Inis batanon, katong gingna siya, baligya ang tanan. Ibaligya ang tanan nga naa nimo ug ang halay ni hatag sa kabos. Unsa iyang mangkon? Nakay bahandi sa langit. Sunod. Og sunod nga rin ako. Sure bull na to, no? Naa siya bahandi plus musunod na gyud siya sa Ginoo. Verse 22, sa pagkadungog sa batanon, milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Perting subuan niya. Amen? Kita ba nagpangalagad sa Diyos kay gipauswag tas panginabuhi? What if kuhaon ni Lord tanan? Di ba po reta mulakaw masulubon? Backslide nga kapamalikas. Why hinungdang pagpangalagad na ko nimo? Malas ba ning kinabuhi? Di ba? So mga lagad ra sa Ginoo kay naa sa kaaruhay. Matinud-anon ra tang muhatag kay naa ikahatag. What if wa tay ikahatag? Matinud-anon ka muhatag kay naa daghan. What if gamay ra naa nimo? Muhatag man kung kulang kini nako. Sakpan. Usahay masakpan ni atong kahakog kung gamay na lang ang naa. Amen? So, na ako'y tip nga ihatag ninyo. For example, inviteon tag-usa ka panimalay, mangaon. Mangaon. Ayo, niyapunta. Pagtanaw niyo sa lamisa, mga igsoon, arang daghan ang pagkaon. Daghan ang pagkaon. Pero daghan kaayo mo. Wala ka kahibaw nga gihurot na daig hukad, wa na nabilin kaldero, to nagatingog na kay gikot-kot na tong dukot. Kaya ang teknik nato ana, kuha o gamay. Padaplin o nya kaon. Kay basig mo kuha kag daghan kayo, ang gapila nahutdan na. Muro ba kasagarang may tabo? Kabalo mo kinsay maulawan ang nag-andam.
Pero walay sala ang nag-andam kay nag-andam siya paigo ra sa tanan, pero dili tanan makiangayon, dunay mga hakog, mo nay mga sad-an. Nya mo apil na nag-prayer meeting. Mo apil Bible study. Kusog mo amin madomingo. Hello? So, nga na lang, dapat kamautang maminaw ba? Amaw kang mutiming. Kanang bisan og wala kay pamahaw og paniudto, pero sa panahon sa kaon, pura kag dato. Hinagmay lang mo sa ba? Ka-15 lang mo dugang. Hinahinay na. Slowly but surely. Di kay magpakahakog yun ka. Nga samtang taas pa kayo ang pila, galakaw ka pa dong dre, kay gikan nakas na misa, gadungaw sila sa imong plato, nga pangahulog na ng mga humba. Maulaw, putaan na, oy. Nga pag-abot na yung tao nila dito, liso na lang, salinat ang nangka ang nabilin. Maulaw, putaan na, oy. So, pareho ni Ine, tanawa na gud ni. Grabe kayo siya kareliyon. So, ingon yun siya, gibuhat man ako ang tanan nga gitudlo sa reliyon. Ayaw pagpatay, ayaw pangawa, taurang gidikana, gibuhat na ako tanan. Gikan pa sa akong pagkabata. So, grabe siya kareliyon. So, pero pag ingon ni Lord, ibaligya ang tanan, ug ang halin, ihatag sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi dito sa langit. Gikan karon sunod nako. Nagduda siya sa Ginoo. Wa kakabalo. Kung iya patong gituman, way siguro. O dubli-dubli pa, unta ang iyang naangkon kaysa sanaan niya. Suwaye ra gunay mga igsoon. Suwaye ni ba? Tanatan-araw ko sa palibot, grabe ba sinanginahanglan to si Sister Kuan. Be, igo pa nag mga 5 kalungag. Atong kuhaan ako sa kalungag. Tara, ato ni hato dito. Ayo, saman! Day, malungag. Aw, ikaw, salamat kayo. Dali sa. Suko, abi, o ka nang kuhan ba, kanang parcel na abot niya, wala kayo nagbayad. Suko kayo. So, ingon si Lord sa verse 23, unya, mingon si Jesus sa mga tinunan, sultian ko kamo, nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Ingon pagyud siya sa 24, usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa sa usa ka kamilyo sa paglusot sa lungag sa dagom. Mangandoy patang madato? Kanang nasimunta pa usba kuno pangutana kay gikapoy nagpaminaw inang mangandoy pa ka madato? Now, ang ikaduhang dato, mga igsoon, paminaw. Kay duha man ni katawo, ang usa ni ini, gihisgutan sa sambingay diha sa Lucas 12. May tungod kini sa usa ka taong niadto kang Hesus ang ningon, Lord, ingna ba na ako igsoon, nga bahinan ko niya ng bandi sa among katigulangan. Ingnan siya ni Lord, unsa may naghatag nako katungod arong maoy magbahin ana pagbuhat ni ana. Dayon misulti si Lord og usa ka sambingay, miingon siya, adunay usa ka tawo nga nakabaton og nindot kaayo nga yuta. Nagitamnan niya og grabe ang abot. Og ningon siyang gamaya po ning akong kamalig dito na sa may akong buhaton. Padak-an ako ayo ni akong kamalig kaning tigumanan sa akong ane. Ya sunod, ningon siya, unya, pag mudaghan na, magpahayahay na kuno siya. Di ba? Muna yung isulti. Yang unya, maingon siya siyang kaugalingon, pagpahayahay na lang. Kaon, inom, o paglipay. O sa'y sumpay ni Lord, niyon sa si Lord. Hoy, buang. Nadunay mga tao, nga gusto ragyong magpadato, o aron mas magpadato.
gustong madato, aron mas magpadato pa yun. Magnegosyo ko kag ingani, nya human akong negosyo gingani, maghimo na niya akong mall. Ug na nakoy mall, huto na nako palit ang mga mall. Di na ako pastor. Pero sa pagkatinuod lang, ingon ani sabta. Basahon ra gud nato, tanawa Lucas 12:18 hangtod sa 21. Lucas 12:18 hangtod sa 21 mga igsoon. Ano mo diha? Tambasahon eh. Dingon diha sa 18. Ingon siya, kini mao ang akong buhaton. Ningon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig og magtukod ako og mas dako diin akong tigumon unya ang akong abot ug ang uban kong mga kaptangan. Verse 19, unya muingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan na nimo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, og paglipay, nga siya ray kapanambagon siyang kaugalingon. Usahay nga nita. Usahay nga nilang kita sa itong kaugalingon. Nga ututak, kung naan lang ko'y usa ka milyon, okay na yun. Pagabos panahon, kulang dahil, 3 milyon na lang. Kay wala mangyoy kapunanan, walay kinutuban, walay di mapuno ang pangandres kasing-kasing sa tawo. So, bandi ra gyud. Sa verse 20, apan ang Dios miingon kaniya, oy buang niini kayong gabihuna, mamatay ka, unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Tanawa ra gud ni? So, mapuslan day nimo. Ang tanan nimong hinaguan. Karon, sa grabe nimong pagpaningkamot, human sa imong pagpaningkamot, natapos imong kinabuhi. Dunay usa ka pang-abroad. Abroad gina siya, nag-abroad. Nga dako-dako siya sweldo dito. Unya nagtukod siya balay nga 5 kwarto. Dako kayo ang iyang balay. Unya sige siya padala, patrabaho siyang balay. Nahumana ang iyang balay. Mo-retire na ta siya, mopauli na siya, dako man pog maintenance ang balay. Trabaho na lang siya, ipadalas gabantay sa iyang balay. Kita mo ana, nakabasa mo ana? So ningon siya sa iyang igaagaw, itong iyang igaagaw nga wa gyud nagtinarog eskwela. Sayong nagminyo, way trabaho ang bana, ningon siya gaw. Nahuman na ba ang balay diha? Managaw, puy isa lamang na ninyo kay maguba pa nagdi puyan. Nya katong yang igagaw nga mo'y nakapuyo kasi ginagpanawag gaw. Nagsugod na marig pintalanan na marig otro. O sige gaw, padala ko pintalan na. Nya gaw karing diya dire nang liki man. Sige gaw, iparenovate na siya padala. Hangtod nga natiguang siya. And then ni-retire sa siyang trabaho, gamay ra yang tigom, niuli siya ang iyang balay perting dakua. And sulod sa 30 katuig niyang pagpangabroad, kinsay nahayahay nagpuyo sa mansyon ngayang gitukod. Yang igagaw. And so retired na siya pag-uli na niya. Bisag asa siya mulingi, puro na trabahoon, pintalon, renobiton. Kuani. Sugod na siya panangtang sa mga dagkong chandelier nga mga suga. Pulihan na lang og 3 watts nga bulb. Aron matipid kuryente. Di ba? Tanggal na natong shower, pulihan na lang kabo-kabo. Nga na, kaya harong makatipid. Sayang tao, di magunaunag tarong. Ano matong kabuhat sa dako kayong balay? Aron na yung kapasigar mo, nga successful ko, nga naka-abroad ko, nga grabe yun. Hindi kayo pag-abot sa panahon, ikaw may mag-antos. Huwag ka nalipay. Now, ang pangutana, mangandoy pa kang madato ka? Nagkatuin tawong iyang igagaw nga, ambot lang yun. Maoy nakapahimulos og puyo.
gikas bag-o pa kayong nahuman, hangtod gi-renovate og nadaan na. Wa siya nagago kasi pagpadala maintenance, sweldoan pa siya. Wow! Yang bana nga tambay, basketball, rin trabaho. Apil, gitos mention ni mama, ining post ni mama. Ah? Hello? Nya, magdalag barkada siyang bay, nya, magpista, mag-celebration nito. Allah, grabe. Pag uli na yung tao sa tag-iyas balay, ng jealousy, ng puti na ning tulod-tulod. Ang mga sliding window, di na mo slide. Gagunit-gunit na, lisuda na, no? Kaya sometimes, kamautang mo gamit sa unsay mga nahuptan nato sa kinabuhi, mo na'y pinaka-importante. Mo na'y pinaka-importante. So, ingon siya, grabe kayo ni. Magtigom ko kayo, pagpadatog siya kayo. Nya pagkahuman, magpahayahay na lang ko. Kaon, tagay, inom, chicks. Man-chicks. Hala, tanan. Haron kay giingnan man siyang karon na kang gabi eh. Sa'yo nan ka, anak? Mangandoy patang madato. Now, listen to this. Siya nagpadato aron lamang mahayahay, magpahayahay o magpasigarbo. Ang usa, gitawag siya relihiyoso, pero hakog di ay. Muna mga matang sa pagkadato. Ang pangutana karon nga kagabihon, sa di pa ta mamauli, kitang mga Kristohanon, mangandoy batang madato. Ang Genesis chapter 12 verse 3, giingnan ni Lord si Abraham, ako kang panalanginan arong mahimo kang panalangin. Kristohanon din his Lordes. Kung nangandoy kag blessing, nangandoy kang muangat, kung nangandoy kang muuswag, una, nganong nangandoy ka, ana? Because ang design ni Lord na ikaw pauswagon, aron ka mahimong blessing sa uban. Therefore, kung nangandoy kang madato, pero wa ka naghuna-huna sa imong isig katawo, unsay imong plano, nganong nangandoy ka na, ayaw na lang pangandoy. Because originally, i-bless God ang Israel. I-bless ni siya nga tawo. Kahimuon nga blessing sa uban. Hello, naapata? Una'y giingon. Sa Genesis chapter 3, chapter 12, verse 3. Niyo sa ni Lord. Niyo sa si Lord nga ito kang Abraham, I will bless you. In fact, dako kayo ang yan nadawa, tulo ka dagko kayong panalangin. Mahimo kang nasod, dagag kaliwat. And makabaton kag, dako kayong kadungganan imong pangalan. And then, dako kayong panalangin. No? Dako kayong nga nasod. Dako kayong nga territory. Ingon si Lord, ako ning buhaton nimo kay naa ako'y plano. I-bless ka nako aron mahimo kang blessing sa uban. Kaya delay kayo kang panalanginan. Ngano man, pa makakasabot. Nabatasan man nato nga inig-abot sa blessing, lipay-lipay ra dayon ta, celebrate ra dayon ta, selfie ra dayon, post dayon sa Facebook. Nag-enjoy sa unsay nadawat. Nakalimot nga gi-bless ka ni Lord arong mahimo kang blessing. Now you are asking the Lord to bless you mightily. Mahiya ka naman sa kapal mo nga face. Sometimes sa mga Kristohanon, baga kayo ba og nawong? Tinood? Oh Lord, tagay ko. Pero nakasabot pa ka nganong tagaan ka ni Lord? Nakasabot pa ka nganong i-bless ka ni Lord? Aron ka mahimong Kristohanon nga ako? Aron ka dapat madato ka aron magpakadato pagayon? Nangandoy ka nga madato ka aron nga maekstensyunan ang kinabuhi kay ang kadato mulawas nimo. Humana na to na gipang basa. Originally ang purpose ni Lord nganong i-bless niya ang usa ka tawo kay gamiton niya. Kung moadto kag CCF, kasagaran dito, mga superior gyud sila. Sila mao'y nasa ibabaw, gibless sila taman. Tungod kay, ang prinsipyo ingon ani,
kung ikaw tag-iya kag hardware, doon na kay 50 ka trabahador. Kristohanon ka before magsugod og abri imong tindahan, 15 minutes sulod na ang imong mga workers mag-Bible study. Kabalibad sila, kay ikaw ang tagya. Wa pa nagsugod og halin, sirado pang tindahan, gasugod na ang ilang sweldo. Kay sa time nga nagsugod mag-Bible study, nagpatak na ang ilang inadlaw nga sweldo. Ikaw ang leader, kay ikaw ang tagya. Now, atong balikon ang istorya. Nang-apply ka sa hardware, ikaw ray Kristohanon. Imo mga kauban, dili Kristohanon. Ang tag-iya sa hardware, ang inyong amo, dili Kristohanon. Kaya nimo, sir, ingna imo mga tao, sir. O apel ka, sir. Mag-Bible study ta. Kaya? Imposible. Lisod. Lisod kayo. Munang, kung masabtan unta og ayo, unsay purpose nga i-elevate ang tao sa Dios, aron may mong blessing sa uban. Nasabtan na to? Aron may mo siyang blessing sa uban. Pero kay wala man siya kasabot. Kanabit ang nagsigira tag pangayo sa usa ka butang pero wa ta kasabot nganong gikinahanglan nato na nganong nangandoy ta na. So, ningon ang Genesis chapter 12 verse 3, Abraham, i-bless ka nako aron mahimo kang blessing. Di ba? Sige daw, basahan daw ni. Basahon daw nato. And I will bless them that bless thee, and cursed him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. Pinaagi nimo, i-bless nako ang sanlibutan, ang kanasuran, ang mga pamilya, ang mga tao. So, iangat ka ni Lord, muna ningon sa Deuteronomy 28, you will be the head and not the tail. Kay iangat ka ni Lord, i-bless ka ni Lord, kay mahimo kang blessing. Pero kasagaran nga may tabo, pag i-bless na gani ni Lord, mugarbo na, muhakog na, ay mangandoy pag next nga blessing. Para na po'y next nga ipasigarbo. So dili sala nga mangandoy muuswag ka, madato ka. Pero wait sa ang pangutana, nganong nangandoy man ka? Nga madato ka? Nakasabot ka? Nga kung unsa di ay naan ako, gamiton nako nga malipay ang Dios, mahimaya ang Dios, pinaagi sa pagtabang ngadto sa uban nga nanginahanglan. Sa unsay naan ako? Nakuha na to, nasabtan na to. Ang Luke 16 verse 9. Luke 16 verse 9. 10. 11. Luke chapter 16, verse 9. 10 and 11. Verse 9. Luke 16, verse 9. Og si Jesus mi padayon sa pag-ingon, busa, sultian ko kamo. Pagbaton kamog, mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana. Aron inig kahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Basahan na ito dire sa King James. I say unto you, make to yourself friends of the mammon of unrighteousness, that when ye fail, they may receive you in everlasting habitations. Sabta ko na nato og ayo. Sabton ko na nato og ayo. Aritas, ginagmay lang kayo mga butang na kay motor. Nya kay ningon man diha, kinahanglan nga muwin ka og kalag, mudaog ka, mahimo nimo siyang higala, madala nimo siya diha sa tiilan sa Ginoo gamit sa mamon. Unsa man ang mamon? Everything nga imong naangkon sa kinabuhi. Muna ningon sa Bisaya, pagbaton ka mo higala or pagdaog ka mo og higala, pinaagi sa mga kalibutanong bahandi nga inyong nahuptan. So ikaw may naay motor, Brad. Bantarong Sunday, Brad, ikabala ka, kuhaon ka na ko diri. Bisag wa pa kakaligo, Brad. Ako iligo nimo. Kay gamiton nimo ang unsay naan nimo. Kay numdo mo rosin nato. Tag-upat sa kay ato. Mao gyud tay siging gigamit. Hakot.
Karon halos nanay motor tanan, magtagsa lang paingon dire, way back ride. Isa kauban pas church na agian, di pasakyon. So, i-bless ka ni Lord, aron muwin ka og mga kalag. Kaya someday, pag in the future, no, i-bless mo taman sa Ginoo, manag-iya na unya mo og mga kumpanya, dinagko na kayo na, no? Ang inyong mga workers, ipakita nga naamoy Ginoo, di kay, kamo pa'y Kristohanon, kamo pa'y naay demonyo. Saon mo na? So, ang purpose ni Lord nga i-bless niya ang tao, to win soul. Gamiton niya ning mga kalibutanong bandi. Aron nga, makabaton siya o gigala. Iyang amigon, iyang dalon diha sa tiilan sa Ginoo. Maunay purpose. Kaya, dili sala nga ang Kristohanon, mangandoy siya, nga madato siya, kon kapalo siya, unsay purpose, inignaan na niya. Dili man na siya sala. Amen? Dili na sala. Dili sala mga igsuon nga naa kaani. Naa kaaning kadato. Basta kay kabalo kag unsaon nimo paggamit. Dato ka hakog kaayo. Kagalingon ray ka sige una-una, kagalingon ra sig padato, sige ra pasigarbo, sige ka pasigarbo pero dili mo alagad sa uban nga ang purpose man unta nga gitagaan kana arong i-bless nimo ang uban. Kay numdo mo sa istorya ang usa ka dato og si Lazaro nga makaluluoy? Kay numdo mo? Una-una ako nog ayo. Ngano man gipadato siya og ayo? Tungod kay naay Lazaro. Naay nang inahanglan. Kabalo ka gitagaan kag talent ni Lord kay naay nang inahanglan ana. Naay nang inahanglan. But wala ra gyud siya ipaki. Usbo na kog basa sa Bisaya mga igsoon ang 9 nag-ingon. Og si Jesus pipadayon sa pag-ingon, busa sultian ko kamo, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana. Munang giingon diha unrighteousness, mammon of unrighteousness kay kalibutanong mga butang. Dili langit nun man mga butang nga nauptan nato diri sa kalibutana munang mammon of unrighteousness. It means imperfect, temporal, munang mammons. Okay? Pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutan na aron inig kahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-ana. Ma-imagine ba lang nimo example ra ni ha? Example ra ni. Kung kaya nimo mupalit og dako kaayong yuta. And then himuon imong housing. And then imong ipanghatag sa mga pamilya. Then kana nga mga pamilya ha at imanon nimo sila sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Example ra na siya. Kung kaya, di ba? Tama? Ang uban gani mag-feeding ra. Now, naay mga strategy nga sama niini. For example, compassion. Maunay familiar kaayo. Compassion. Kinsa man na sila? Mga sponsor na sila nga tuwa sa gawa sa nasod nga nakasabot ani nga prinsipyo. So, mag-sponsor sila og mga bata, imo nilang scholar, then ilang sponsoran nga bata or og naapag kuan pa, pwede apelon ang tibok pamilya no. Pero dapat kana nga bata o kana nga pamilya maatiman sila og pulong sa Ginoo. Bible study, ma-invite sila, mapasimba sila, maatiman ang ilang kalag. Ingon ana ang purpose. Amen? Gigamit lang ni nga kalibutanon nga bahandi aron nga makadala og kalag diha sa tiilan sa Ginoo. Pero kung dili na siya mapunta sa tawong insaktog panan-awon, walay kapuslanan. Sige raghatag. Wala po'y pag-atiman anang kalaga. Wala siya'y kapuslanan. Tama? Wala yun siya'y kapuslanan. So, nindot unta na kayo kung insaktong huna-huna o insaktong ang kasing-kasing. Kaya matiman mo ginag-ayo. Matiman ginag-ayo mga igsoon.
Amen? Kay, ang imo'y sikataw, di Kristohanon. Ikaw, Kristohanon ka, ikaw pa dyan Jacob. Maatiman ni mo siya, nagamit ni mo ang kalibutanong bahandi, aron makadala kag kalag sa tiilan sa Ginoo, wala. So, wa ka kasabot nga ang purpose nga gi-bless ka ni Lord, aron mahimo kang blessing sa other. Sa uban. So, kung wa pa ni mo na nasabte, then stop praying for blessing. Undang sa kagpangandoy panalangin. Kung wa ta nakasabot ana. In verse 10, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, hakog pagani sa gagmayng butang na. Di na kasaligan sa gagmayng butang, di na gini kasaligan sa dagko. Hello? Napa mo? Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Niingon na daan ang pulong sa Dios. Ang panalangin sa Ginoo makadato og dili makatupong niini ang bunga sa kakugi. Pero nganong nangandoy po ka ang panalangin nga makadato? Nga makakasabot og nganong ihatag na ni Lord nimo? Maka nakasabot ana. So, hunungan sa nato na siya nga pangandoy. Ato unang plastar og ayo ang atong hunahuna og ang atong kasing-kasing diha sa kabubuton sa Ginoo. Lord, anong mangandoy man ko ani? Parang inig-abot ani Lord na ako'y maipasikat. Na ako'y ipakita nga mas labaw ko sa uban kaysa nila. Ayaw nang ihatag, Lord. Tabangan ka na kog ampo. Lord, ayaw nang ihatag. Tabangan ka na kog ampo na, Lord, ayaw nang ihatag. Nga naman, wata kasabot. Unsay purpose. Karon og naa kay blessing, sayop ba nga maghimo kag nindot nga balay? Dili, sayop. Dili na sayop. Kay ministry good gani na. Gasa po na nga ihatag ni Lord sa imo. Ang gusto lang gyud ni Lord nga makasabot ka nga ang imong kasing-kasing ug huna-huna na uyon sa unsay gusto ni Lord nganong iyan ang buhaton diha nimo. Nasabtan na to? So, Kristohanon ka nga nangandoy nga madato, dili na sayo. Basta kay labaw sa tanan, imo nang gipangandoy kay gamiton nimo sa pag-alagad sa Dios. Unsaon nimo pag ingong nag-alagad ka sa Dios nga di man kakaalagad sa tawo nga naara sa imong palibot. Sa Dios pa kaha nga dili nimo makita. And remember this, ang imong gibuhat sa imong isigkatawo, gibuhat nimo sa Dios. So when you serve others, nag-serve ka sa Ginoo. So dili sayop nga mangandoy nga muuswag ka. Madato ka. Lisod lang kayo kang padatoon kay bisan sa gamay hakog pagani samot nang mudaghan og mudako na. So karon nga kagabion maghinulsol kuno ta. Lord, tingali ang babag ako rapod. Kay nangandoy ko ani, nagampo ko ani, nagtinguha ko ani, pero hakog kaayo ko. Kay wa ko kasabot nganong nangandoy ko ani. Kay para ra di ay sa kaugalingon. Nasabtan nato mga igsoon, dili sayop tanan nag-desire nga mouswag. Tanan nag-desire nagtinguha gayud nga mouswag. Itsuon na nato, tanan nag-desire madato. Maglubong ra gani kag diaper na pare bulawan eh. Di ba? Because nag-desire ang taong madato. Pero ang pangutana, ngano laging nag-desire ka ana? Nakasabot ba ka? Nga giingon sa Biblia, i-bless ka arong mahimo kang blessing sa uban. Wala nagingon ang Bible, i-bless ka arong magpasigarbo ka sa uban. Arong i-compare nimo imong kaugalingon sa uban. Aron nga hinaot nga nasabtan nato ning mga mensahe nga gihatag sa Dios tungod kay ang panalangin sa Ginoo makadato og dili gani niini makalabaw ang bunga sa kakugi. Pero ang pangutana, nganong i-bless man ka ni Lord sa panalangin nga makadato nga wa kay kakabalog unsay purpose nganong gipanalanginan ka? Hinaot karon nakasabot ka nga ang tanang naabot nako maybe dili ni ako at tanan kay naay nanginahanglan. Naay nanginahanglan niini. Hopefully nasabtan nato nig ayo
tungod kay genuine faith ang gipangita ni Lord. Tinuod nga pagtuo. I-bless ka aron mahimo kang blessing sa uban. Hello? Sige lang, hatag lang. Kay inig abot sa panahon, tagaan ra pug kag kaalam ni Lord. Unsaon nga dili na pug ka abusaran. Kaya na may mo abuse nimo. Muhulam ko no si mama, muhulam ko no si papa. Sugo-sugo ah. Muhulam. So bisag na kay pahulam, gamiton nimo imong kaalam. Kay arong dili ka magtabang og pagpakasala sa iyang pagpakasala. Nakuha na to? Nasabtan na to mga igsoon. Ang Diyos magpanalangin sa mga mensahe nga atong nadungog. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, ikaw ang Diyos nga tag-iya sa tanang butang. Salamat kayo, Lord, sa mga mensahe nga among mga nadungog. Nay rason nganong imo ming panalanginan og ikaw mismo maoy nangandoy niini sa among kinabuhi. Nga i-bless mi nimo aron mahimong blessing sa uban. Lord, pasaylo ami nga nangandoy kami pero wa mi kasabot nganong nangandoy kami ni ana. Nangayo kami pero wa mi kasabot para asa among gipangayo. Or nahibaw kami nga nangayo kami ana pero sayop ang among motibo. Mao nga, O Lord, salamat sa kanunayng pagtudlo o pagbadlong. Mga Kristohanon, imo kaming mga anak. O kaming tanan, magtugan sa tinuod. Nga Lord, nangandoy gyud mi sa imong panalangin. Salamat nga imo kaming gitudloan. Nga i-bless mi nimo aron mahimong blessing sa uban. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong kaayo. Nagaampo ko, Lord, nga kami matag pamilya, magalambo kami, mag-uswag. I-bless minimo Ginoo. Bisan paganig gamay lang, tudluan minimo nga mahimo na nga blessing sa uban. Aron dili mahimong lisod nga mahimo ming blessing sa uban. Kung magabubo na ka sa dinagko nga mga panalangin Ginoo. Tarungain taho ni nga among kasing-kasing, Lord. Mubo lang kayo among kinabuhi. Mubo lang kaayo ang among Pangindaron. Tabangi kami unsaon namo pag kinabuhi. Ang mga blessing, paggamit, ang mga gitugyan mo dire kanamo o Ginoo. Nga magamit namo diha sa pag-alagad kanimo. Kay ang pinakatinuod o Ginoo mao nga di gyud may mabuhi kung wala ka. Kung dili ka, mao ang nag-sustain ka namo. Kung dili ka, mao nagahatag diri ka namo. Sukad karon ang among hunahuna, balon sa kaalam, ug ang among kasing-kasing dunay kausaban sa gamay ug sa dako, nga imong ipiyal diri ka namo, tabangi kami. Nga magamit namo, nga mahimo ming makapahimaya diha kanimo, pinaagi sa pag-bless usab sa uban o Ginoo. Dalaygon ka o Dios. Dalaygon ka Ginoo. Manindog tang tanan.